Nagihan ka no? Naldo. Paitira mo na soy. Paitira mo na sa bahu-buhu lang ayan ba. Ano man? Ayo. Nay. Yo, ana nay. Ama ba? Mga init ng tubig para sa manok. Gagas manok. Para ugma na nga selebrasyon. Amo sa ni nga Andre. Himulbulan. Teknik ni mga para dali ra ma tangtang ihimulbul. Baso ni mo daan og kan. Tubig nga kan. Kinsa kuno ni. Ato ni mga viewers nay. Baso ni mo sa daan para ini himulbul ni mo. Igbutan mo sa ini tubig. Dali ra mo tangtang balahibo na. Pakita ko sa inyo nya. Tawa nyo ha. Ano siya, ibutan mo siya da. Kay inita. Ni tubig yun. Init gina. Di ba ga? Ikaw man o. Dali na kasi tangtango no. Paksi na siya. Init tubig deh. Init man. Himulbol sa mga direct tinarong aga. Amo sa ning paspasan na trabaho kay ubay pa niyo. Daghan pa kayo no. Dahangig igo sir no. Dahangig langgam. Mga manang pabo para aslon. Ya ay dua ka balding manok. Ya si nanay na bahala sa finishing touch na. Ina nang nadahan ka sa bukan. Naglat taglato. Kadlawon insaktuhan na gid siya sa Luto. Sige na. Ito na ya. Bye. sige bye. Naga. Sorry sir. Nakatag noon. Ahak na yabo. Mobi ko. Ngayon manguta. Ngayon uta. Ahak is kita eh. Ay, sorry kayo master. Okay. Nakuha na gino. Yayawan tag gamay. Awara dahil. Sorry arto siya. Gabung mo no. Huwag marta nyo magkitag balik mga gagay. Murag. Magawang tani pa dong. Ito rin ito sa nagma. Nyari ang sugod sir. Ang na. Init mo ganito dje. Ang kape ba init kayo? Murag si Mudje ito eh. Yo, may buntag yung tanan diha mga another day, another life, another blessing ano, maayong adlaw Miyerkules yung tanan diha no. Maayong adlaw Miyerkules nga init kayo kay mga ga. Kita may mga salay diri no, ay okasyon nilang master dai, ay okasyon nila diri karon. So, paano ko diri mga ga, ato sa ning tuyo ko no pabang tud maluto ni nya. May ubay pag trabaho on diri. So, maglungag pa ko dito ron taon-taon. Kay kuan si balik na lang master nang mga on ako nagpamahaw. So medyo loading pa tano kay bote pamahaw. So kanday ganaldo ingon ka mo sa iyo ka na ya sayo naman asa naman ka kay para ato ning matabangan dire para gamay-gamay lang tay kuan gamay-gamay na lang trabahon. So asa man ka diha paspase diha ga. First time na ko mong gamit og stove mga gano. May gani kay ni Singara, may pagka-instruct. Nakuha ra tong instruction. Paing na nitong paboron. Muntik tuyok lang ni sa giya no. Muntik tuyok lang sa giya ba para di na mapaig. Asa na matawag Ganaldo. Nawaga. Hapit mo. Siga, hapit mo paig. Magtawag naman tawag bumbiro kay ni kayo naman ano man bro kira na ito yung tubig dito ron paig na to ron bro kira na mga ga kaya yung pa ni master walang mahirap sa magaling ito saning lapat saning ko anon dre saning manihog maya dre na ni budyong na mga ga pero papas Ganaldo no sigaw gingon ganiya nga asa na ka Ganaldo niya makita din sa nanay, kahuman mo na yung vlog. Kita minsun-minsun Ganaldo niya. Kita siya ni, kahuman pa deh. Klaro. Wala klaro sir. Wala klaro.
Display magyapon pagtagong. Lagi po yung kukunik. Ay kasi vlog minimal. Maram na. Ito lang ko ang tingog. Ito lang vlog music gamay. Kaya ka na, hayaan sir pa kumiyo te? Ha? Hayaan ni sir pa kumiyo? Hayaan ni sir pa kumiyo ba? Ronel ba, Ronel? Ronel pa kumiyo ba? Ikaw tayo, hayaan? Palit na ako gusto. Saan mo kayo tag 3? Wala na? Nagturo ni Do. Bastro 350. Maray pakapin. Alay ko te. Thank you te ah. Salamat te. Success. Soko mo kanay. Si Aya Bastato. Soko. Abog soko ka. Si Aya Bastato namatan. Waday abog soko. Wai. So di ay no, padong nami sa CJA, ang sugdan na mo ang picnic. Picnic, so napumidre kita wag uga talent po na ni. Tara. Tanawa niyo sa Castro iyang ipon, gay pa siyang naong iyang ipon. Oh? No? Gusto mo magpatudlo og mga unique skills. Ali mo kang kanang famous nga vlogger sa kuan Bugo si Ganoy TV. More ni famous wa pa mailhi. So basin sa kaniya nga vlog niya. Mailhan ni siya, to sundon ha. Nawag yun sa kakusgan niya. Oh. Nawa oh. Pasunod din yung pako usa ka galon tubig na pod. Partida pa gyud, di ba kumpleto ngipon? Sa mo tag kumpleto ni? Hoy, motor ta. Lakaw ta? Oh, limang ka maglakaw ra kuno mi. Kaya gani ang kuan beto tandaon. Tutanaw na to obserbahan unsa jud ka talentado ni bata. Oh? Liman ka na oh? Oh? Wala ang pagbinding-binding suhot oh. Sinakoy. Tamangin ako. Naluya ko sa mong kabuang sir mga guys. No? Ako naluya to tong kabuang sir. Ha? Ako naluya to. Yung kay talent no. So, akong advice nyo ito yung sunna. Kaya dito mayo. Magaluya. Itong pagpag exercise sa mga kay panudtog sa galang ipon. Oo na. Oo na. Sakto. Exercise to sa bagang para inig. Panudto. Ikaw nun niya paksi. Kinay mga pinodol. Ipon pang ipon kaya sa Ayaw. Ayaw. So, from Tig Tuyok sa Inasal. From mga salay to Tigsugba sa isda mga gano. So, kanina yung resort nga gari ano mo. Sa ano ni? Luyo ra na ilang master. Ilang master dito. Ya, luyo sa resort. Ilahan ng master. So, mo to naglakaw rami ganiya no. So, kanina lang celebration dire kay ko ano ni. Birthday sa anak ni sir. From birthday celebrant. Wala pa, nagkut pa to sa simbahan niya. Atong cellphone, kalubat to na atong cellphone. Sa akong kaniron og depende lang sa tong mabuhatan ni og asa ni kutob ba tong battery. May ganay mga ga kay okay ra maka-charge ra dili. So. Video kay abi og kato ni saksak ang video kay oh. Ngitay may sa outlet. Nay outlet kita daw. Sara mo na kita ang outlet kana. Ya, susunod video kay dire ato ni saksak ang outlet. Sige pangita na dire. Ay. Tago kang buwan. Ito na. Dagan ka. Ato sa na-charge mga ga. Sa insulting sir ga. Baba picture ang mermaid. Wala bo chokoy. Waday kanta DJ. DJ. Waday kanta di ay. Pictorial ba? Against the light yun. Ha? Happy birthday ay. Ay. Happy birthday. Ganaldo, di kasabot. Wala kilabo si Okoy. Mermaid na, mermaid. Wala po si Okoy. Wala na, paabot na sa ni motor no. Ituran lagi karon. Smile. Kapila na birthday aya sir? Hoy! 6'5". Hoy! Hoy, sige. Ako kuan di picture ko ni. Taro picture. Mga ga. Murag bungkan na dyan kay kong o. Action na may kakuha na rin.
Bro, Pag-uwi na kayo. Bidiki ba? Ito yung pasugdan na launa ba? ka na sa bird. Oo, wala una ba ito, sir? Salamat kayo sa pag-invite sa mga master. Para sa istorya. Salamat kayo sa pag-invite sa mga master, ha? Kana siya, kanang T, Tanduay, stands for thank you. Bahala na siya. Thank you. Thank you. Kaya mga ga, sa ano gusto na ko isulti sa inyo ha nga. Huwag di ganit na ni kuan nga video. Sabot na hubog na ko. Karon murag action og goods pero paringuhaon ako nga unsa kay metabo niya. Dagan gyapon ta mo bahala hubog ko. Pero ala mo diha, stay put lang mo diha. Relax lang mo diha. Tanaw lang gyapon mo di ba ga? So, asa pagngon kay murag taas na kayo. Ako na din na. Tagilumot naman na. Ako sa indon mga ga. Kita tagbalik ko niya. Na mga ga, gusto na nila mong i-flex sa mong sumsuma, no? Sa pangalan ni Gaw? Aga? Star Fruit. Star Fruit, no? Lami kayo. Ay, lami kayo. Tungkol gini ano, buti na nakambong. Mga among juga na. Bijoke never. Kau di live. Kaon ta. Bisa di na mag-usap kami joke. Kanabe, singer with feelings pa. Mga no, gikan ako na uli gikan sa pagkuha sa evaluation sheet nila Yuri kaya no, pero wala ka video dito kay medyo mo nagkuha sa skillahan niya, medyo tipsy naman ta. Tipsy na juga kung aga. Ako lang isulti niya no, padong na mo ito, nagkaangog cake, ang gusto sa paper plate. Pagdagan sa motor, lupot ang paper plate, nalagpot ang cake. Narito sa kalsada eh. Sayang itong cake pero sama naman, tipsy naman kayo ko. Medyo madagid niya. Mga ligon diha naman ang mga ligon diha mga ko. Bijokihan sa mga ligon nagbijokir na mga ligon diha. Nakita di makita yung ligon. Di yung madagid. Tuh juga diri. Bahala na sila diha. Pakantahan sa diha. Ako matugo diri. Para ta matugo diri mga ka. Hope sa niyang hapon muli-ulian na gamay. Master. Master. No? Kalmar kayo no? Mari, murag wa sila sir, pero ako di jud mada. Matogo diri mga ka, bahala sila pabijukihan sa diha. Ako matogo. So, ang sulti ni Master mga ka, 5 PM ko diri nya. 3:40 pa man. Napatay mga 1 hour and 20 minutes para mo relax no. Adi ajo madagin nung mute sila. Kahit ka no, legendary ka no. Kita tipsin na kita. So, relax sa diri paweta para makabawi ito nya basta hindi mag-continuation na dito. Sir, boleh namin sir ha? Selamat ya sir. Good night. DJ, are namin DJ. Ako sigangan malak. Bye. Makang tigaglaw ron. Ang baboy, di mana ng baboy, ito namin. Ito namin DJ. Selamat ah, Nay. Thank you. Uli namin Nay, kay hapon. Maglaw pupot man. Are na ko na ha, uli namin Nay. What's up mga Pilipino? Magkaiway. Mau ka na may isa ka? Ha? May lang, mo ni. Basig sa'yo mo akong gelas ha. Tarong ba mo ni? Oo, ano. Mga ito mga gano. Ulit na magigikan sa ito lang sir, pero kapag ipinong human na mong tagay oh. Oo, buhay pagyapon na oh. Ga? Diri na lang takutob ninyo kay murag. Kung ito pa ni padayon nun, di na dyan ko kabangon unya. So, ito na yung First time mo nakarga. ito na yung tapuson. So, mau siya tanang karong adlaw daw, ting.
Amo siya sa nangalangalawa mga ga. Amo sa yung tiwason dire kay murag di na ko katiwasan eh. Oh, naot ko magkita pa tagbalik sa sunod vlog no. Sinsya kayo kay murag tipsy kita hubog jud kayo no bro. Tira na. Oh, naot ko magkita pa tayo balik. Kaya mo kalimut sa pag-comment, like, share, and subscribe. That's all for today, be. Ganay TV ano out. Galing na Pilipino, iwagay-iway. Bye-bye.